Good morning mga kachoy, murag April 6 nung day karon nagpahiyom na po natong kabuntagon na unsa naman ni perti naman ni nindota ang langit lagi karon na kaguron sa kadugay na akong pagvideo ba murag karon para kung kabantay nga balik-balik naman ni kung background di ayron na kagiron murag lahi ra gyud ang kalahian sa syudad kung sa bukid ta ba kay murag bugnaw dito sa bukid dinhi sa syudad perti medyong iganga banga murag lamang gyud kaayo kung sa bukid ta mag-content ba lahi ra gyud diri sa syudad ka balik-balik ra atong gi-background diri dapita tinapa ayaw lang mo kabalaka kay makauli ra ko sa bukid ipakita gyud nako ang pinakanindot didto ligo kay mas lamang pa man kung naata sa bukid daghan tay ma-content didto looda kay aron na ate ma-upload sa social media isang kiluha bitaw oy oy pasensya day kayo nga balik-balik ni akong video bitaw oy bago ni nako nitapuson ning video ha nasa koy i-flex diri murag naman tay sa followers nito na mintana man. Okay, ito kung ayaw rato ninyo pansina kanitan arto sa kuha kung unsa ko kagapuha bago mao man ning video ha magpasalamat ko sa akong mga followers nga ni suporta aning video ha thank you.